Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 29 sa bulan sa Agosto, tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa pagpunggot sa ulo ni Juan nga magbubunyag. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos Kapitulo 6, versikulo 17 ngadto sa 29. Si Herodes mismo nagsugo sa pagpadakop kang Juan og sa pagpagaid kaniya didto sa bilangguan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa, bisan og si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nagsigi man gud og badlong kang Herodes. Dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tawo, busa gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod nasamok ang hunahuna ni Herodes, hinigkabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Pamati gihapon siya kaniya. Sa katapusan nakahigayon ragayon si Herodias. Sumad kadto sa adlaw na tawhan ni Herodes. Nagkumbira siya alang sa tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man sa mga pangulo, sa kasundaluhan o sa mga inilang tao sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nahimuot si Herodes og ang iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon. Og nanumpa pagayon siya. Ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon, bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalaga og nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan, mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha nagsugo siya usa ka sundalo sa pagpunggot sa ulo ni Juan. Miadto ang sundalo sa bilangguan ug gipapunggutan si Juan. Unya gidala sa sundalo ang ulo ni Juan ug gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita. Gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.